Paldo. Yun. Terang sa ang Migo. Umang to. Migo. Paisan pa dudog. Bakit Migo? Inason pa dud. Tuyo Migo. Pipi na sad Migo. Paong padagat na mo. Ay ba. Lawan ito. Tay kanul. Ala ka. Uy, tabi Migo. Paldo. Yun. Grabe. Yummy. Ginagko. Guys, hab-hab na pod. Ngao na guys. Ay saang oh. Kainit sa saang. Ang paksiw. Paksiw. Ang paksiw. Ito guys. Paksiw ni Lolo Isko, grabe paksiw. Mantik ka. Ano na? Hab-hab. Yeah. Pero ano lang layo magkasakit. Lang cake. Ako sa ato yung. Bangot. Nice. Awak unod ba? Ngaon ta. Unod, karagoy unod eh. Sabangay magkaon mi ko. Lagi ni maulot. Gamot na. Kung nakatukoy man kanimo magpapas. Mabilin gyapon mo kay na-upload naman eh. Paksiw Migo. Terang sa ang Migo. Umang to. Taang. Grabe. Nura. Tara. Laka. Kawaw. Ang dito yung kasama. Grabe sa kinason mi ko. Nawan. Nawan. Amo ko lang mo. Ito. Awal. Kamu kamu kaon eh. Ano? Grabe. Grabe. Paglambot. Grabe. Kagamay ba nga tuyog. Tako sunod. Uy, yawan na. Tagak. Buhi pa. Pagkita mo sa inyong dunggan. Diyan na rin. Patungag. Ko ano? Grabe. Grabe. Buntak nito. Grabe. Aba. Uy, Kayo Migo. alak ka. Patagat mo Migo. Papadagat na. Sausaw. Grabe. Kapinan. Baka man. Awa guys, purot dayon impas ang bahaw. Ana basta ka sa dagat ka magkaon. Makagana jud, mabusog jud kag maayo. Busog oy. Kayo. Namo sa busog no? Aray ko. Aray ko.